Uy, uy, uy. Naanap po yung mga choy dere, oh. Uy, Sarge! Choy! Lugwa pa kayo tulog ba? Sarge, basigi gutom ka, tilawi Sarge. Chika, Sarge! Basta gusto ka! Gabi, patanaw ako. Agay! Asa mo guna? Sarge! Agay! Sobra na kayo mo ha? Patay tagtanan. Unsay treping ito karon pre? Kaon to pre. Wala may kaon mo pre. Lamirong chika. Manilip ta pre. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Tuwara pre. Lami pre oy. Akong junjun nila makaya. Kaya mo siksaba dia. Nabanyakis mo kayo mo. Uy, uy, uy. Naanap po yung mga choy dere, oh. Tsa, anara, oh. Grabe kinintuway ba? Uy, Sarge! Choy! Lugwa pa kayo tulog ba? Sarge, nami sa Matrix. Ya, butoy pa! Sarge, basigi gutom ka, tilawi Sarge. Ay, dong. Dili lang. Vegetarian manggug ko. Chika, Sarge! Basta gusto ka! Lami kayong chika diri. Tsa! Apil-apil pa si Super Mario, oh. Ali Sarge, mamakna ta. Unya, piti man kana. Aw, piti, Sarge! Tsa! Murag ka mo may piti. Dili, tanaw ako. Gabi, patanaw ako. Agay! Asa mo guna? Sarge! Agay! Sobra na kayo mo ha? Patay tagtanan. Babe! Babe, nganong naman ka diha? Huwag ka kabantay dali babe. Kani silip ni si Super Mario dali. Sarge! Sinuha ni Sarge. Sobra na kayo mo. Babe! Ang bato! Babe, wala pa na ripa. Ay na naunsa! Ang lawan ni Tiitsa! Babe, ang lawanit. Sala. Dati ka babe! Ino ko ang lawan ni Tayok na yun! So anyway guys, nako-introduce sa inyo ang gaming app which is pwede ito makwarta. Muna siya ang 888 PHP. So dito sa 888 PHP guys, daghan kita kapilian nga dula nga pwede ito makwarta na ay Mine, Super Ace, Fortune James, ug daghan pag-uban. So anyway guys, i-share lang nako sa inyo ha ang akong nadaugan sa pagdula ng ani nga game. So tanawan ninyo akong wallet diri guys. Nagkantidad siya og 50,000 pesos. My god. So kay dili pa man inaw sa kuha, mudula na pug usab. So i-try na kog dula ning Super Ace. So diri sa Super Ace guys, dali ra kay mechanics sa pagdula ani mo. Bet lang ka og pila gusto nimo. So ako mo bet ko 100. So after nimo aning bettings, i-click nimo ni siya o pwede pug ka mag auto spin. So auto spin na to ni siya. Tawa guys, nakadaog na din kong 20 pesos. 20 pesos na pod. Oh, 150. Grabe guys. Si money na tayo. Oh, 40 pesos na pod. Hmm, 100. Oh, 60. Hmm, 200 pesos. Oh, 320. Oh, grabe guys. Si money na tayo din sa Super Ace guys. So tanawa guys, ang ako 100 pesos nahimo siyang 520 pesos. So gusto ka makakwarta para sa nako, i-click ng link sa comment section.